Sa covered court, nagtapok ang daghang residente sa Pagalungan, Maguindanao del Sur alang sa distribution sa relief assistance. Sila ang mga biktima sa grabing baha sa miaging mga adlaw. Bugas dilata ang nahatag sa gobyerno ngadto kanila. Sila Mayor Dato Salik Mama Sabulod ug Vice Mayor Dato Abdila Mama Sabulod pinagi sa MDRRMO ang nanguna sa distribution. Hapit 7,000 ka mga pamilya ang apektado sa baha ug mitabang sa distribution ang mga pulis, sundalo ug mga bumbero. Gikan kang MILG Minister Attorney Najib Sinarimbo sa BARM ang giapod-apod nga mga hinabang. Naglaom ang mga apektado sa baha nga mohubas na sa hingpit ang tubig sanglit karong Miyerkules, Hunyo 28, magsaulog ang mga kaigsuunang Muslim sa Eid al-Adha kon Feast of Sacrifice. Sa Cabacan, Cotabato Province, nirolyong trapal ug banig ang gipahatod dayon ni Mayor Evangeline Pascua Guzman niadtong Sabado, Hunyo 24 sa mga residenteng nakasinati og pagbaha sa barangay Kilagasan, Magatos ug Lower Paatan. Temporaryong nagpuyo ang mga residente sa kalsada nga wala na maabti og tubig baha. Kapin 4,000 ka mga pamilya sa Cabacan, Cotabato ang nabahaan ug 11 ka mga barangay ang apektado. Gipaniguro sa LGU Cabacan nga magpadayon ng ilang relief distribution.